apir-apir man ka. Ay, abi, umusta ka? Umusta? Anak ko hunong. Abi na ko magigapera ka. Ako na improve bang. Anong ipaw na mo ko nimo? Ay, dakop ni. Kasi nagtuo ka. Ay, dakop nga. Merkulis ron. Dili ting uniform. Mo kaning wala ko na uniform. Kay Merkulis ron. Patanawa ta sa imong kwanda be. Papilis sa ning motor. Anong parang pamangko nimo nga nag-helmet bi ako, kompleto bi ako. Oh? Asa man sa amin ani? Nag-helmet ka, wa kay sa amin. Why plate number? Nya gasando-sando ra ka o nya, gasinilas ka. Be, lisensya. O sa lisensya nga. Amo ko na ko lisensya kay kapoy kay pila. Nya anong ga-drive man ka nga wa kay lisensya? Ha? O baka bangga ka? Kabalo baka kisang tulubagon imuha. Kanang mo bangga ang pugo nga. Kabalo mo kong problema na. Buli kay deko. Kay matagna ba nimo ng disgrasya? Mo kalit ra nag-abot. Aw, giinan mo katodaan jud nga message ko daan kung padulong na siya. Tarungan na imong tubag ba? Magabaan yung ka sa kuha. Nagtinarong ba ako? Aw, seryoso man ko. Wala man kay babae nga gibinuangan pod. Di ba ako nagtarong kong istorya. Imong tinubagan ba? Murag pilosopo. Aw, natura na lang sa kuha. Kung kaganahi ay si pangutana pod. Uy, nadakpan mag-uro ni si Jimmy. Istoryahon ka rin nanakop be para makaagis Jimmy. Jim, Oh. nadakpan eh ka? Nako, nani man po pa din. Ay, sir! Nang buntag de. Kumusta? Happy New Year. Ha? Ay, pagumangkon rin ako, sir. Ah, Pagumangkon ako ba? medyo badlongon imong pagumangkon. Naka-helmet man, sir. Gani, naka-helmet pero wa man tayo sa lisensya. Way mga sa amin yung kuhan. Gani, nakakuan gani ko no, naulahi ko adto diri sa imuha ba mo. Kuan ta ko nga. Di ra man nasunahan. Kaya akong gipaadto ba kay nako ipapalit. Ah, di ay. Gani, sir. Murag ni lapas man siya sa balaod good. Ang iyo na mi sir be. Aron na bitari, sir. Pwede kay unfair kay sa uban. Ang uban nga. Wala pa man pinangagi sir. Oh, wala pa'y tao. Kami lang. Sir, sir. Gani, nakasala na ko sa kung kay trabaho na ko dapat kuhan mapatas ba. Ay, nanay, nanang patas. Karon lang ba? Palitan lang ka na mo. Kuhan ka, pag mainit ba? Tagaan ka pag mainit. Libre man mi diri. Tagaan ka gamay yung kuhan. Ay na naman ko Witik ba? dako. Witik. Gamay. Ako tagay gamay kay na naman ko Oh, dako. di. Pila man na yung kuhan mo. Para makalusot lang Kuhan ba? lang. Kuha lang sa LTO ang kaning motor. Ay, sus ni mo, sir. Ay, pumanagot, sir. Hayuan ako ni sir. Ang sabi ko, eh. Wala may kuhan. Dili friends. Why friends? Ay, Kay kuhan. sir, good, sir. Hindi na ba? Unfair kay sa uban good. Nay nang nagkuhan og patas ba. Wala pa gari no, wa pa may niagi diri o wa pa may pwini. Kita po do ay nakakita way tao kita raman sige good sir. Sunod, ako ni ano ni kuan ako ning motor niya, pakuan ako plate number. Pakuan ako og kani pabutangan ako og side mirror. Karon na bitaw sir, karon man po ni niagi diri sir. Timingon man po nimo nga. Buntag man po kamo dako. Pabi man ako udto kamo dako. Pasensya na yung kayo Brad. Ma'am, di good pwede. Wala sir. Bayre sana dito sa kuhan. Ito sana dito. Bilhin sa ning motor dire. Si helmet sir, basta gusto ka. Dala na. Huwag ko ilabot ng sige. helmet. Kanirang motor kay kuhan. Madakpan ka na sa unahan pag helmet ba? Hindi. Karga ni kuhan ni. Balik ko na namo ni. Oh, Mangita sa kuan kasi maka-reduce ko kuan na kapit. Mudakop. Ha? I-pizza na dito. Ah, sige. Ay mga kaluoy sa mga Ano na sir? I-pizza dito. Oh, sige sir. May plate number. Dapat na ni plate number. Balik. Oh, sige, balik kami. Sir, yung hapon dia, pwede mo agi kadali lang? Ha? Pwede mo agi? Alam ko ito yung pa ba malit. So, gusto kong papagkuhan ba asin? Kasi mga gig nga. Ahaman ni mong motor. Wala, lagi sir. Pangutang pagganit ko no para makamotor ko. Hindi na pwede. Dapat maagi ka dire na kay motor. Apay po day tao sir, bisa magbaklay mong dakon? Bawal man maagi dire gwa nakamotor. Kaya dalan man eh. Pampubliko man eh. Ang mga tao dito na sa mga kuan. Gagmayng dalan, dalas kabayo, mga diaw, kalasangan, kabagnutan. Lapok mo kayo na diha. Pwede ra. Pangyo ka po sa poy. Wala na kay lisensya dia. O sa'yo paglisensya na kung wag ganit ko yung motor. Mao gani, bawal ka maagi dire kay wa pa kay motor. Pangyo ka po tabi, bisa Baka karon kabalas balaod ron nga bawal maagi dire gwa motor. Magbaklay-baklay ka. Kung magbaklay manggaling ka, diha ka maagi ng mga dalan des kabayo sa lugot. Eh ug agi dire kay insulto kay sa mga nangkamotor. O na kay ko nadakpan isa o. Kay way lisensya. Agi dire ah. Pangyo lang tabi, bisa karon Kung lang. na kay lisensya dia, pwede ka maagi bisag wa kay motor. Restro lang si mong kuan be. O sa'yo, restro gani na. Wala ko yung motor gani no. Restro nimo, affidavit kuan nimo, birth nimo. Ba? Oh. Napos balay. Ako sa dito before ka maagi dire. Ay, pang pa-electric. Ay wala. Dili, wa ko nagadawat ang mga na. Pang Wala, pang wala jud ko nagadawat Di, na. rasunahan ka na, o nga na mga ikuan ba, o may tindahan o, Gani. santura. Ah, lipot na lang dito. Oh, respeto lang ba? Kay makitaan tas kuan. Di na lang agis bagnutan. Agbot ka, mapak ang balang tagbitin. Bisag tre lang, o. Wala na naman ay guide do diha. Kaya Hawan di man ko. nagaagi ang mga kabayo. Ano ata, bisag karon. Kuan na dia, bisag kuan na lang be. Kaning SP, naka SP dia. Wala po. Unsa may na dia?
Wala po. Cellphone. Sidula. Ay, cellphone ako diri. Cellphone, wala. Dire na lang agyo. Tuduan di ka na idalan diha, lusot kay ila maning. Ya. Baba ka dito ila unok. Pwede na ka diri? Oh, sige, diha lang, nabi dalan diha. Ay lang agi dire kay insulto kayo. Ya, salamat kayo ha. Ah, sige. Insulto kayo. Sige. Te, tamang ko tong motor ako dito diri. Tinggahi atong tawanan, di mo hatag, di yung pahangyo ba? Asa man ron? Ay, tasunahan ko kung lalaki Tipo niyo. kay ka. Oy, mabiyahe po kag di kompleto lagi. Wagi, kabalo no. Kay nakal ko na wala na uniform. Nagsinilas ta mag-inaw. Nya manakupay di ay. Ok bantay ba? Tara, kuha to imong motor bago para ba kay to? Tamang ko tiya. Ta. Boss. Ay, sige, boss. Dili ba kanang si ate na ko ba gusto makig-istorya si mo? Asa naman ato na ka About dito? ngayon. Asang papel mo? Nakate ang papel. Papel, aman mo. Nakate pa. Istorya mo ate. Mayong udto, boss. Mayong odto? Hapon naman, alauna na. Ay, may ngapon day, boss. Kuan, boss ba? About sa kung manghod, boss pa man. Nadakpan, manay mo siya, no? Ah, oo, ganina. Kuan ba? Badlungon, kahig ulo. Ah. Gahi, good po din noon, sir. Kamo ba? Kapareha lang mong duha, way klarong tubag. Ito, sir, makikariglo unta ko ba? Kung mahimo lang, pasaylo ang sa akong manghod. Sa ilo? Sulang ka? Inyo na ka? Kanang butanga, gimayo pa niabot sa akong kinabuhi, sir ba? Sir, kabalo kang ate sir. Talaga pa jud ni. Pag pamino na ko ni 21 naman ni pa ni kasulay ko uyab di sir. Ikaw paguro, kung manguyab ganiya. Sig pasagad. Sig masuko na imong ate. Trabaho ra ko dire. Ikaw day, sir, minyo na ka? Sir, ulit tao pa magud ka. Ang kuna ba nga ulit tao pa ka. Ayaw, ang kuna nga minyo na ka. Aw. Pajud pud noong ko kauyab. Mao na problema na karon kay idlas kay mga babae sa kuha. Mao nang nag-focus lang ko dire sa trabaho. Sir, kasi na balhiboy mong ilok, ibtan to be. Kung idlas ang mga babae guro ba? Ninduta din mo, sir, oy. Nakay trabaho niya, ulitaw pa ka. Lagi, pero di ko gusto magminyo. Kuan na kung gusto ba? Naalam ko'y bata, pero wala ko'y asawa. Kapoy buhi. Ay, ano na lang, sir. Taga-anti kag anak. Palupsak ng isuon. Oh, sige ba? Oh, sige. Taka do. Sige, sige. Asa mo ko ni mo tagag-anak? Sir, taga-anti kag anak. Pero dili ako ang mga anak. Among ito'y barang anak dito. Tara, kung ano to? Kabay, klaro.